Buang ako dito iyo. Ano tinuwa? Diyan na hulos baterya. Oh, didigyan pa no? Lollipop. Junior, parang tutog Merkulis impla. Dalagan bunoy. Dalagan. Ba, naiwod ka pa ha? Iwod mo na mga pananong yan oh. Nagpupunga-punga diyan at ang iba nga baga nangingikid. Lunop. Doon baga mga sangkob na baga naninighawak na't iba. Ito naman din ang waray ito. Ang kakulog pala itong mga tao man. Pero maggastos ito no? Mga 20 mil kada ka. O kada sa kakuan? Nagtagduhan ito nga katano man ha. Diwas out gihap kay yung babaha. Natatiming ba? Bahaliwat. Wow. Oy, bago nila nga tanom gihap. Ni, kumusta ka mo? Wala ka do. Bahagod man din niliwat. Wala ko gadit ngayon din agi ang budo. Ay kita nga din may arado. Pwede ka saging. Open nga itong baga ginlulupak. Kasi ito nga na mahagkot. Ay lang, may da ka luso. Makuril ako magbibinayo ka. Ano rin yung lusungan. Bayulat aton. Oray ka pa ang lusungan. Makakaglupak. Makakaglupak kita sa ng mga adlaw. Ay. Good morning. Ano daw mga Ronnie kita. Good morning. Today is February 10, 2025 time check. Alas 8. Pagkatapos na pala baga tumimuan ay kitangan baga nagbalunas ano. O yan na. Man masakay kita UFO. Mga libot la kita. Baga panginano la ba? Okay. O ha. O i-update niyo kung hain kita mga singad to. Ha? Okay. Oh, lunis nga dilaw, very classy. May da EQ. Oh, EQ. EO. Ano EQ? Okay. Oh. Okay, shout out tayo. Ah, patod ka mo ni Kuan? Jeremy. Ha? Oh, anay, ari kadi anay. Lollipop. Hey, salamat. Lollipop pa. Okay. Buang ako dito iyo. Ano tinuwa? Diyan na hulos baterya. Diri. Tao. Oo. Oh, didigyan pa no. Mga baha. Patron. Oy, mapingagay iyo. Very good mga klase yan na. Oy, mapingagay yo. Oh, baha din eh. Oo. Ito. Dito kami ngayon, nagbabaraha. Nagbabaraha. Uy, di bagod mo ano? O ngayon ka na nagdidaan. Salug ano? Abri na niya dagamit tubig. O ngayon. Labi na dito. Di nga ito na salog. Okay kang. Ano, kuha na di. Basta abri at dagami, amin na ilang nasa katubig na dito. Lollipop. Lollipop lanay. Hindi ba kanin yung muro, mahilarong pa yun eh. Amo na. Ngaratin ka Merkulis, ilarong yun. Amon sering. Tugtog pa Merkulis. Yan, ano ba't na pag-asa niya inong? Oh. Ali pa. Junior, parang tutog Merkulis implaw. Ilarong yun ito, big. Ano ba't na pag-asa liwat ni Ira man giniini ha? Ano? Sige. Malibot lang kita ha. Oh, baha din eh. Oh, tugtog pa ngayon Merkulis. Oh, bachaw. Kay krik niya ini. Uot pa dito. Bachaw. Hindi na din kabablayan pa. Di dada. Hoy. Ano ka? Matalbok ka o. Ala. Bibig-biton ka ikaw. Kuwan nga ni. Bahagin ni. Ala na dalagan bunoy. Dalagan. Ba, naiwod ka pa ha. Naiwod pa nga. Woy, hello. Naiwod. Kaya ka dapit. Ha? Karabaw. Irayo pa. Didi. Aw ka na, sakay na lang. Hihir kay nga di. Aw, nakakuha ka na to. Aw. Ba, may da ka saging. Oo,
Maupay nga itong baga ginlulupak. Sige sangkay. Oo. Alagat ginlulupak. Okay marasot yun yan. Mahagkot. Ba? Babay ba? Pero kayo nang lamay ka. Ay gado. Lusong. Lusunganin bayo. Kaya nang lamay ka. Lusong. Makuril ako magbibinayo ka. Ano rin yung lusungan. Pareha sa aton. Lusong lat aton. Oray ta pa barayo. Oray ta bayulat aton. Oray ta pa lusungan. Ay la. Makabulos gyud kita. Alagat. Makakaglupak. Makakaglupak gyud kita sunod ng mga adlaw. Adi masinggito ni Kuan. Masinggito ni Kinit. Ay la. Makakaglupak gyud kami. Bakit bubutang ko hatok. Patahan yung lubi. Sa'yo man lahat hatok. Bakit manatok? Kaung-kaung na ini. Kuyaw. Ha? Sige. Nagyanta naman yun dito lagyan iba. Shout out sa'yo. Ang ginawa yung mga dada. Ano mga pretty girl? Pretty woman. Tala. Shout out. Ganado pag sugbo. Pagsugbo. May running water ito, hindi rito. Basta kuno running water, ori kung sisto. Pagyan ng tayo Louie. Ayan, pagyan ni Louie, basta running water. Hindi ko na delikado. Sige lang tiya pag pinarunning water akuan, CR. Ayun. Ano link? Yeah. Hoy. Okay. Ini nga tubig, di kita maaram kung tikain yung gawas. Pero maaram na kung tikain uran. Dito. Didi. Dito rin kami. Tapos kinuha mga pananom. Ang mga pananom hinin. Abado. Oo. Man. Baro, mga ano yun, nag-uubod mo na mga pananom yan, nagpupunga-punga diyan at mga kuwan. Senior San Miguel. Oo. Kaya base natin kuwan, tumpa ko ninin natin, tinakot ba ito? Tumpa ko na kuwan. Merkulis, matikain kita. Pagigtimbato kita tat kalugaringon. Nga di gawas. Oy, adira. Oy, shout out. Okay. Shut down. Shut up. Kunti ka di, magos kita nga di na may maribi. Malagi kay. Kunti ka di, rayoy patat bibihayon. Kunti ka di tugop, kabuinan. Oy, ang pingaga. Gabay kita ti hore rayo. Mamasyado man lagi ta. Ayan. Mabay kita na di. Masyado kita. Mano man sinising din eh. Tigari kita manluran. Bato, mga ay maupitan nga mga akuan. Iti ba nga mga pananom? Baga do nangi kuan na. Baga siring pa. Nagpakatubo na. Ang iba yung talo na no. Ang iba nga baga nangingikid. Lunop. Tadi baga nakaturtalawasay tadi man. Okay. Tadi baga mga sangkob na baga naninighawak na iba. Alagat naninighawak. Okay nagpakatubo na. Ano yung bagod na bago pala? Tigo pala nga nangingitid. Lahat nangingitid. Yan din sa dito badong. Ako gula i-save
Makuha nga niya. Yung tubig ko man babaha. Tadi baga okay, tadi nga mga kuha na. Naninighawak. Gupay na tira katindog. Tadi gaya po. Baga na wave, bira na wave. Okay lang kuno kami kabarakaton nyo. Tadi di. Doon kay lunop. Kaya ka. Oo. Lunok andin he. Andin to ni ba? Baga ko ang hera. Gido. Udoy katunyo. Hindi hiyo. Man ba kayo man tadi. Durin talo nito. Durin talo nito akuan. Di bago pala ada. Mga pananom ini, mga pananom. Adi okay ra din ni. Okay lang kami karoton nyo. Tadi kuan na. Dirin pa. Mau pa nagbaga hayahay na hera kay. Nanbunga na nga ni. Pagharas na layton. Ano? Ito inira man ano? Kuro ano na inira? Ano pa ito? Anihon? Diri pa. Ha? Anihon na ano? Baga sirin pa. Mau pa natira baga ka hintang. Ito adi di. Baga kuwan pa. Alanganin pa no? Tinginin hira din eh. Pero tadi di nga usa, adi. Okay na, kay magay naninighawak naman ta. Hindi na ni. Ha? Itit niya nga nalulumos, samot delikado ano. Intaad to, kakulog pala. Itso ka dito naman ano ka, kuhan ka, adi, didi. Man kini. Okay na kaya. Just to sit ang mga sa dito na. Pero magmagastos ka. Kakulog pala ito. Taad to. Ito naman dito nga waray ito. Kakulog pala itong mga tao. Ikaduhan ito na pagtanom. Taad to na ginagiyan ko nga kuhan. Mga ikaduhan ito na pagtanom. Lunop ano, lunop. Ansyahan was out. Yan na, pagpapatanong pala 5 kadlaw was out na liwat. Itso ka dito, pero maggastos ito. Mga 20 mil kada ka. Kada usa ka kuhan? May kalaan. Abono pala. Ngayon pagtanong yan, tag 300 na, tag 400 na to sa kadlaw. Senior, San Miguel. Katao. Di na gula rumamay ano. Ay, inutang la ito nito. Itiba ano? Ay, inutang la ito. May kalaan. Adto, mga tanong, itong ngagiyan ni, mga tanong kami itong natanan dida. Ikaduhan na itong nga pagtanong. Tadi, okay, tadi okay na niya rin Okay ini. na ito dito. Baga nanighawak na no. Tato nga mga tanong dito nga may mga kuhan. Bahapa. Taad to nga, adto man dito di nga green, di rin pagod kuhan. Kakaunong pa itong kuhol. Okay pa, ako kanong pa iton. Okay, kuhulit. Don malong. Ato dito nga mga nagbuburusag, puros na kami itong tanong. Ito kakulog pa. Mawas out na ito, mawas out. Taad to ano. Ito nga. Tanong bahaon. Nagtagduhan na itong hirakatanom. Hadiwas out gihap kay yung babaha. Natatiming ba? Yan na, ato kawawa na lang ito. Problema ito ni Ratbin, hinaliwat. Inin ko na ini. Okay na lang dito. Aranihon na ano. Mga sirak. Nga nitong olod. Si Mana na lang ito. Si Mana na lang. Pwede ito kay wala itong humaplagod. Kaya kung humaplag ito. Amot delikado ngayon kung nahapla na. Babaho ito. Ay, simido nga itong mga kuwan ano. Kung ito, makukuha man ito niya. Inin ngaran ini. Madadami. Tapos makukuha nito may. Ngaran ini. Maglalain ano. Kuhan, may dito kuhan. Spotted. Spotted. Asya ito kuhan. Sa mula. Pero mga hybrid din ano nga kuhan ano. Klase ano. Haman niyo naging ko babaligya. Sa merkado. May dala naging ko kuhanan. Ano pwede niya no? Bili ka parado mga bunga. Ano ba tawag yun nga nahumay? Ang bugas. Yan ini. SN19 ini. Kuha na din ni. Pero dito niya kanan inip iba no. Ano may dito mga klase, mga ngaran. Kanang gobyerno ini kuhan. Kanang din. Ang nakuha na kuha na da. Munisipyo. Munisipyo. SL19 ini. SL19. Bayo rice ini. Bayo rice. Ano yun? Dapitan niyo. Pare na okay na. Okay na. Pero kanya na tanong, daw magapit. Daw magapit. Bagat. May ni tongro kon karang pun. Pero tub line abot kun may hiyan yung pag-inuran. To ta kasi mana pa rin kay kon share line na di. Karang share line. Oo. Sige mga sangkay. Malibot la ako. Okay. Thank you baga. At least baga may dako naggutiyay nga babaruan. Thank you. Okay.
Bahaliwat. Wow. Oy nin pag lang tanom gihap. Ba daw. Worry. Malibot ka, sangkay. Di rin itiya makakuan. Oray na yun. May data. May dapahin ko. Kung baga umubas ano. Nagano ka mo? Ngangawil. Ano may dati isda. May dala ini. Ano man nga isda tong tada? Ano la? Ha? Tilapia. Oh. Tao. Trubay. Ay di gihap. Auto. Oh. Oo. Oo. Bodo ano. Oh, didigihap ano. Luto dulur nga inuran. Oh, sige sangkay. Libot la ako. Nga kung ganyan panalipdanan. Mapitid ka kadat kuan balay. Puntahan. Motor kay para. Sige, thank you ha. Okay. Oh, adi lollipop. Okay. Lollipop. Durot ba adi? Igawas sa di kabuy na no. Aukat mon. Tulusa. Nga di tabon. O sige daw kita nga dinala kita didi. Oo. Dito yan. Ngarigot na. Ay. Oo. Wala ka tat nga usa. Nakasalbabida oy. Kay halumos. Gano. Buaya. Crocodile. Crocodile. Oo. Di ko na dinitala. Matat panahoyo man. Hinay lagi tat tunyo. Arado. Man na din arado. Limang raw naman kita tunyo. Yung mga kabataan. Oop! Ano iton? Iton? Siya? Ika kay niyo? Iglalabog niyo? Iglulubong? Kuhan ka bata man. Uy, kumusta ka mo? Good man din kumusta ka mo? Wala ka do, baka good man din niliwat. Mapingaga. Baha din Dagat na ini, Ikaw naman yung magkakalakat na kunot balay din alot kakalakat. Abidyo. Kaya ba? Kaya ba't motor? Baata, mga hotat. Bagitan magtungway. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din agi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyaw. Ulo ko doon. Gitu budoy. Mga kuinin. Alagan siya yan sa. Hindi na may ako no. Kakakuha na ko ng balay. Kakalakat. Okay malutaw liwat. Arado na din arado. Ay mapingaga. Arado. Kita to niyo makuha ta nga yung 300 million. Siya ta nga bubutungon 6x6. Limang rola na kita. 6x6 at bubutungon. Hindi rin kita mapatin mag luxury car. Dual purpose. Kaya no. Dating kukuhan nito mga dead sa basada diyan na. May karga mga bugas. Hindi rin kaya dalat bagyo. Tulad din yung panhatag. Tapos tag-usa ka kilo nga ko nga karne. Ano? Ay, mapingaga.
taguro sa kakilo nga karne, di kayo may nanira. Lagaon. Oh, mo pay. Kung makuha na to 300 million. Yun daw nagdaog. Ay, hindi ako eh. Ay, kita makagod di dapit. Sitio Balugahay. Oops. Parang ani kita yan din yung may arado. Oh, tapos ginoo pagusog kayo. Oh, mga pananom. Baha. Din ni. Mga baha. Pangita kita. Baha. Ini baha. Baha gihap. Ay, anda diri. Madila, lumaya. Ay, lumaya. Oh. Ay, aga daw. Oh, lollipop. Ay, Terus sa layo, ano yun? Yawa talaga pang game. Pang lollipop. Tontim lo yo. Di babay. Oh, Salamat. may ugtok man tato nga sa. Dib. Oh, dib ba? Ito pa man sa. Tagi na la. Aro. Oh. Salamat. Okay. Ano din nga kuan? Arado. Di awara din ano? Limbuhan dako. Ay anit snack din ito nyo kung nasingan. Mako na magita tat nga kuan. An pritong bangos nganin. Paksiw. Ito mga Vlogger kayo. nagbuburo bala bagla. Manami ni pritong bangus. Interview para kayo nga TV. Ade, bayad. 20 pito. Gido ta adi nang dumakita adi. Hipon law. Mahipon-hipon. Kailangan din yung mga sura. Paksiw ading paksiw. Parinta ka talaga. Ani makunan ni kita. Ma oris na kay kakay baluat niya paksiw na bangus. Oo. Ay plito. Kanon nalat kulang. Diyan nagbinit ang tinula. Ay tinola. Limbuhan indindi. Ani kung balay ni ra. Mama bi. Amadat gida. Amadat dito. Oy. Oy. Okay. Kilala man na kadto. Ini na. Naugutan lagay. Nagiing ka man budoy. Baga didin kuan. Baga naman dinin sapa. Oh. Ano ba ito? Hindi. Ganun dito. Oo. Man. Kung nagip din pero di rin makatraka kay itaasin din nga parte. Oh. Hindi barangay Pikaslutin din ni. Tala. Ano man mga sangkayan ko. Siguro talanay, ha? Oo, bagamon ato niya na nahimo yan ang adlaw. Oo, yan ang aga. Buro balabag kita magkadurdila, di rin magkadurdila. Hindi kang dito may lapay, pamanluran, mugwad kita ha, arado, limbuhan,
Kataliwan. Ako ang liwat. Apikas. Okay. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabiling lagi hapon niyo nga iubos sa sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup. Okay. Lapang uli kita.